Good news alang sa mga nagapalit og pan sa Davao City kay nagpabilin ang naandang presyo niini sa pipila ka bakery sa Davao City. Kiniluyo sa pagsaka sa presyo sa raw ingredients. Ano yung report ni Argil Relator? Sulod sa pila ka dekada na isip baker, mato ni Dexter, paspas gayud kuno ang pagsaka karon sa presyo sa raw ingredients sa pan, sama sa harina ug asukal. Apan luyo ni ini, nagpabilin gihapon kuno sa naandang presyo nga 50 pesos ang ilang loaf bread. Wala sab na usab ang presyo sa ilang ubang klase sa pan, lakip ang pandesal nga nagpabiling 2 pesos ang usa. Kung taas anong presyo, ang may tabo, maghina na ang sales kay siyempre ang tao kung mangita mo yun asay babag presyo. Busa, diskarte nila, paubsa na lang ang timbang. Kung 450 grams ang gibukaton sa dough sa tasty bread kaniadto, 400 grams na lang karon. Sa ingredients nga sa templada, continue. Mo nang estima, para ang lasa okay lang. Sa doo lang sab nga bakery, wala sab sila nagpatuman og taas presyo. Ana sa 50 pesos ang gamay nga loaf bread ug 60 pesos ang dagko. Nagsaka mo gud price last year. Atong by December nagsaka mi og price. Wala. Pero daghan gyud nagapalit eh. Daghan man gyapon noon, sir. Sa gipagula nga suggested retail price sa DTI niadtong February 8, nakalatid nga dunay 2 pesos kapag saka sa presyo sa Pinoy Tasty nga ana-ana karon sa 40 pesos and 50 centavos. Apan pagpaklaro sa DTI, labot sa managlahing presyo. Yung Pinoy Tasty na yon na 450 grams, yun yung merong SRP na 40 pesos and 50 centavos. But for yung sa mga bakeries naman, sir, for example, meron silang loaf bread na Pinoy Tasty but hindi siya 450 grams. So, since ang basis natin sa SRP is yung may specific siya na weight, so pag hindi na siya swak doon sa kung ano yung nasa description ng SRP, they can opt not to follow the 40-50. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.